Subay sa pagbukas pagbalik sa face-to-face classes. Nang apod-apod og mga armchairs o UV lights, ang Kapitolyo ngadto sa mga pampublikong tunghaan dinhi sa probinsya sa Subo. Gipanguluhan ni Gobernador Gwen Garcia ang ceremonial distribution. Inubanan ni Department of Education Region 7 Director Dr. Salustiano Jimenez, DepEd Provincial Superintendent Dr. Marilyn Andales, Vice Gobernador Hilario Davide III, og mga bukal sa probinsya sa kapin 60 ka mga opisyales sa eskwelahan ni adtong Agosto 22. Gikalipay ni Garcia nga mobalik na gayud ang face-to-face nga pagtungha kay nagpakita lang kini nga mibalik na sa normal ang kinabuhi sa katawhan human sa duha ka tuig nga paghigpit tungod sa pandemya. Sa iyang pamulong, nagkanayon ang gobernador nga andam mugahin og kwarta ang Kapitolyo alang sa mga programa nga makatabang sa mga estudyante aron makakabuot og mas maayo nga sistema sa edukasyon. Ilabi na ang paggamit og English nga medium of instruction. Gani, gawas sa mga armchairs og UV lights, manghatag usab ang Kapitolyo og mga school supplies sama sa mga bags, notebooks, ballpen og lapis ngadto sa mga tinun-an sa elementarya sa tibuok probinsya. We will continue to look for other ways that we can help our school children. I hope that with our new Department of Education Secretary, the need for more classrooms will now be addressed faster. Isi Pangulo sa Provincial School Board, sayod si Garcia sa daghang mga panginahanglanon sa DepEd. Gibutyag sab niya nga kasamtangang giproseso na sa Kapitolyo ang pag-release og kapin 1,200,000 ka mga armchairs. It really has a great help to our schools. Especially that Central Visayas has been hit by the Typhoon Odette. We have lack of chairs this time. Sa iyang bahin, si Dr. Andales, malaumon nga makaproduce ang Subo og mas maayo nga mga graduates, inabagan sa Kapitolyo. Alone, we can do less, but if we are together, we can do more for the sake of our school children. Ang DepEd kanunay nga nakigtambayayong sa mga programa sa probinsya sama sa pagsalmot nila sa sugbusog sa eskwelahan. Sa samang higayon, aduna usab grasya na dawat ang mga tunghaan kay ang ilang premyo gikan sa sugbusog program ihatag sa Kapitolyo pinaagi sa infrastructure projects nga magamit gayud sa mga tinun-an sama sa mga school gym. Paula Mendoza, Balita sa Subo.